Si bali direk, hapit mamatay niyo yung Darna, natukan! Balik! Grabe ka pa kay direk, barang pilihanan kayo mo! Na. Deng ang bato! Puking ina, Optimum Pride! Optimum Pride ka diharon! Darna! Sorry direk, balik, nasip ko! Sige, balik! Kuya! Ding ang bato! Darna! Kat! Kana! Mao na dapat! Na ganiya raw tatang nauman! Sige, next meeting! Ano ng bag ba? Wala kayo Ano ng kwarta? Wala kayo Ano ba? Sige, bawa ka lang ko. Sige. Wala kayo Kisa mo ka? Ako si Darna, ang superhero ang bigla kang sisingilin, Mang Jose! Kat! Usay mang usay bobong! Ay, sorry kay Direk, nadala ramang ko Direk. Lami, manaling buratag ko anay powers ba? Kay, burag ko silang silot nga kuan, tank build. Hay ka bobong! Balik! Kisa ka? Ako si Darna, ang superhero ang bigla kang sisingilin, Mang Darna! Kat! Ay sa day tuod, no? Di ba pag ambak nimo dapat napaka-intro usa ka musulti anang line na? Ako Direk, si sayob day ko, napaday ito intro na hanay. Sige, balik ta Direk. Sige, sige! Balik! Ako si Darna, nagbula sa kalawakan, lumagapak sa kalupaan. At naniniwala sa kasabihang, kung bayot man ako sa inyong paningin, mas bayot ang direktor namin! Thank you! Kat! Usay bayot, bong! Sorry Direk, sayo. Balik ta. Walay balik si cut out laman to. So kane diretso na ni ato nga sin nga katubitang mo ingon ka og kuan kanang unsay tuyo nimo. Moto, di ka insert ka sa muli niya. Sige, proceed. Kasi tuyo ni mo. Mulantaw ko! Padayon mo! Buang ka. Usay mo lantaw ko bobong. Ay magaunsa man day ko Direk. Buang nimo wa ka gabasa og script. Imo siyang tabangan. Ay, mo lagi Direk, sorry kay Direk, nadala lagi ko anay ko superpowers. Sige, balik ko Direk. Sige, sige. Balik. Hello, pulis. Nay mga tao hari duha ka buok, gailog ug bag, burong mga batang walay buot. Tabangin ninyo. Unsa man abobong nganong mo tawag man kag pulis? Ay naman ka Direk. Tabangan kinangayo magtabang, alangan magmutawag og bumbiro. Baya po noon ka. Superhero ka, Darna ka, dili na ka kinahanglan manawag po pulis o bombero na diha. Ang imong buhaton, tabangan na siya. Ay tuod, superhero man tuod ko. Mamang mahay mo kog tabang, ako may mutabang, naman ko superpowers. Sige, balik ta Direk. Sige, pagdali, balik. Ihatag na lamang na hoy aron dili ka masaktan. Unsa di kinahanglan pud nima? Bog. Amatay bak mo. Wa ana dayon o ana ah. Uy, hatag na pud naman namin aron dili ka masaktan. Ka! Unsa man ang tao na bobong? Nga anong ang imong gitabangan ka naman ng snatcher? Ha? Siya may snatcher na Direk? Oh, ay naman ka. Ay kamati, ikaw man na snatcher. Sige balik ta Direk. Pagkapalpak kayo. Balik! Hoy, naku superpowers. Asan si Arnyo Direk? Uy, asan na si Arnyo ninyo ba? Adto. Sige, salamat. Unsa man ang bobong? Direk, kung maratal Direk, magtiwas si Kalibangon kay ka. Ako si Darna, ang superhero ang bigla kang sisingilin, Mang Jose! Mulantaw!